43. Drink no longer water but use a little wine. Pero dugay-dugay na wakay nung gamay, Pino. Dato ba, huwag ka magkatuman na ng undang. Kaya inom ba magkamay? Ano na lagi, dugay-dugay na. Ako nagkakinom yun. Wala na ba? Supak na kayo sa unang Timoteo. Huwag ko masupak kay, huwag ko taga sa mabot, may inang taga may Okay, pamutan na. Sana pangutana. Kana. Sana pangutana. Ang isgutan din ni si Piso si Gutso nga you are the child of light nga mao ang pagtuman sa tanan. Ako lang giko na premise. Sa tanan nga kahayag bunga pagkamayo pagkamatarong. Ang pangutana oyon kaniining akong gibasa nga naa sa isde sumala sa tima o dili ka oyon kategorikal. Kani yung pangutanahan, kani issue of luxury life, part sa moralidad sa tao. Kanang na ang bag, nasa isdi nga dili mo inom ba, dili mo bisyo uban pa, part na siyang sakto na siya. Nga, naamnas katuliko sa nga part nga nasa huwag mo buhatan na. Oyon siya. Oh, yun. Kasi di ba kung bisyo ko na. Kining ko na. karon kay oyon man ka. Kining imong giuyonan, dili na ba nimo supakon? Tubag. Part iyo pero part, pero di ka magbuhat og dotan. Pero sa kinitibukan nga pundok, ang isdi tinukod ng mga tao sa tuba, di ko mo yun totally sa mong sibat. Kay ang tinukod ng tao, di mo na tinod. Salmo, Objection, Mr. Monitor. Wala ta magdebate o tinukod og tao. Ang atong gidebatihan ang kahayag nga Di, Mr. Monitor,